Salunga. Ano yun eh. Uli na ta kay nagbad na ka. Uli na ta kay nagbad ka. Oh. Tiktok ka malas. Oh, ang bigat. Ang bigat mo, bibi. Uy, away mo kamot. Sumitay. Tara, babay ako. Basa na ko. Tubig. Lah, yung bangka ko ano to bro? Yung bangka. Ada. Bangka din mo ba? Ano na to? Ulit na ta. Ada. Pati sa tagka. Sayos. Ada man. Ano? 1, 2. Ada bayan no. Bata na. Bangka, dili basa. Bangka ba? Tara. Nasa sa balay. Tara na, let's go. Ayo, basa yung kamot. Tara na. Lalo, bahala ka na. Nagbad naman tayo. Nagbad naman ka. Ano nagbad? Na. Tara, abin na takin. Dili. Nagbad naman ka daddy. Di ba anak ko sa mga anak? No, bad. Daddy kay Habuya. ha? Itong daddy niya na tara sakay sa bike. Tipi-tipi bam ta. Saya sumagot ta. Kung isa. Sirang balak ta. Dito sirang balak. Jadi na batu ulod na. Dapat na kayo ginawa na ako. Minumdum ka tulog muna kasi kumaki yung anak ko. Ito kumaki nung naputo anak. Limot ka? Itong ano ba? Itong ano? Minumdum ka to anak kasakwan. Di ka di gisulod nimo sa katong murag kanang magputo. Na atong gipaano sa balas oh. Ano? Tara ba daddy? Asa man ka tanaw? Asa si daddy? Oh, daga. Giana na to sa balas oh. Tapos giana na yon. Daman ka na dito siguro sa balay. Tanaw siya. Oh, ano? Tapos natay kutsara. Wala. Naa lagi. Nakalimot ka. Ang bibana. No, uy. Wala. Asa ka to ni magibutang? Wala ka na. Papalit ka, mami. No, saan niyo pa ingon ka, mami? Saan niyo pa ingon ka, mami? No, tara na. Sakay ko na itong bike ka kay. Dili. Asa pa rin ka? Ay, dito nak. Dula mo nak. Dula mo nak. Gina. Dula mo dito.
Ha? Bye-bye. Bye-bye. Oh, gunit. Buglay mo kamot? Ay, sulod yung kanda kaya bunay. Oh, ana lang. Ayaw na di anak, sa ubos lang. Dili. Ay, mahulog ka. Dili Maana ba? ka. Anak dan baba. Ay, Nahinay lang, no? Gunit. スタートが上てっぺんちょんってへこましていく感じ Gunit kayo. Bunay. Gunit ka. Ay, wait ka. Baba, テク baby. ノートね Wait ka. うんそう Tulog ka, baby daddy. でちょっとずつ下に向かっていく感じいいじゃんいいじゃん Ito lang Lah, ka. kuya na, kuya. Kuya na ko. Mula mo na. ボールが大きくしたら。ボールをついたらこう Ipas mo kamot ha? Hindi, baba na. Dito ka, pikas mo sila. Tulog po, daddy. Tulog. Hmm. Sabaw ka. Tulog. Opo, 大 daddy. きいあでも惜しい止まっちゃうね Hindi. Ikaw na. Nakaibula na. Tawa na. 転がってるのでちょっと坂にした方がいいちょっとまっすぐ降りすぎ Tara, let's go. Come on, Dede. Come on, Dede. Come on, Dede. Ay, nakay magpuling ka na. Dito. Ano ba yun? Gila mo na is. Gila mo na. Nice. Tapos na dito balik dito. Dito. Ano na, bad na ka. Hugaw na kayong jacket mo. Kanawa ko. Kita ka na. Di sabi, hugaw sa... Dito. Tara. At Isa, hugaw sa... Bad na dito ha? Pantalon lang.青山といえば煙突じゃないトンネル Balon terus mami dari. Ha? Kami, uban sa mi. Kamera dito daddy mi. Na aking bata. No? Hindi na ka mag-bike diri? Ha? Oh, babay na. Baba. Tara, uli na si daddy. Dili, baba pa. Ha?
Tara na. Tara na, nak. Oh. Tara na. Dalang ka? Bye-bye. Dalang ka? Bye-bye. Asa man ka magduyan? Wala may duyan. Di ba na duyan? Tara. Ay, balik na dere. Oh, ay na didit kay abunay to itay. Takadan. Ha? Ali. Di nya na. Isa uli sa takay mag-ilis ta. Aba. Ito si Mami nak. Tara oh, alina. Tara. Sakay sa bike. Dili. Ay sa ayag dagan. Ayag dagan lagi. Nah, murag puno na imong diaper na. Asa puno imong diaper oh. Asa lagi nak. Abunay. Oh, baba na kay taas na. Dili. Oh, baba na. Taas na kayo. Dah, hulog ka na. Taas na kayo. Baba na. Dapat sa ubos lang ka. May kuha saan kong bike. Tara. Kay... Bisig na si nanay ba? Nagdalag pasalubong sa imo. Tara. Bisig nagpasalubong si nanay sa imo. Katong... Sama. Ayaw. Tabang ka ito. Mama niya. Tabang ka. Tama ka ni mo. Tabang ka mama niya. Oh. Yan. Magbuhat ato ha. Ha? Yun na si Mami ha. Tara. Let's go. Bye-bye guys. Yun na ni mo. Bye-bye na. Wala no. Hindi pa ni mo. Amiga ni mo to. Dito agi pikas. Balik na diri sunod ha. Ugma, balik na ugma. Ha? Balik na ugma nak. Okay lang, balik na ugma. Si Lulu na ko. Oh, Lulu. Lulu. Diri lagi. Kay dito man tapaan aman ta sa tumbalay. Ini lang. Iyo ka dala. Baba daw ko. Ay nababa kay magdali man ta dito, Mami. Tara. Ayo. Ay. Baba ko. Oh, baba sige. Nasaan ang bike bilin? Dili daw yung plan ka. Uy, nunura na kuruma dia. Sakay diri oh. Pataka raman ka. Nay kuruma dia. Di maguna-una. Nay kuruma dia hadlok kayo. Mong bike bili na ni. Kung sakay na diri kay train, matabok na ta sa train. Sakay na yun. Diri. Kuruma oh. Taka? Sakay na yun. Sakay din kini kuruma. Mau gani? Daplin sa anak. Dili ko. Ginan ta ka lagi sakay ka. Bike kini kuruma. Daplin. Dili. Napa ke rumah? Napa ke rumah? Oh, wala na. Tara. Abi daw sa dili oh. Dito ganito kay dito matambalay. Dili dongit. Inang bebe yoni. Okay. Mana hinay ni mo? Mana hinay ni mo? Jok ka karon. Dili dongit balik. Hinay lang lagi. Oh, di ko mugunit siya pero hinay lang. Oh, pas-pas oh. Okay.